karadyo ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon, panugon. Huwag makasud diha kanawa ang tanang yawi ini. Unsa? Pero madam, sigurado gid ko may tao sa sud sa mong kwarto. Una, nangakasya sa bongbong. O sa diha nga ako ning gidokdok. Naglagubo ni Sluyo. Murag nasuko nga ako gidokdok ang bongbong. Unsa? Madam, tinuod lagi akong gisulti. Dali, ato ani susihod. Dali. Hoy! Kinsa kang naa sa sod ining kwarto? Kinsa ka? Madam, basin abli na na. Nakalak paghihapon. Pero madam, sigurado gid ko. Kinsakit kang nasa sud, no? Kung kinsa ka man gani nga naa sa sod, gawas! Gawas! Ella? Madam? Nagunsa mo diha? Nakapati sige log lagubog ikan sa sod ining maong kwarto. Mao ba? Ikaw, Eric. Nakabati ka ba? Waman. Aw, nakatug na inuon ko. Karon lang ko makamata nga, nanuktok na mo anang kwarto. Pero madam, tinuod din lagi ako nabati, madam. Unsa man sa ning kagubot dinhi oy? Ha? Ngano mo? Anong sa mo dire? Anong nag-atubang tanan na ng kwarto ha? May mibalin ba diya? May tao ko sa sod, pero nakalakman. Oo, itong mablihan. May mo raman ng patiran ba? Ayaw. Kinahanglang mananghid ka una ni Don Faustino. Una na to gubon ang maong kwarto. Kao na, Ella. Kung ako'y ganang mukhaon, oy. Naras na hitabo gabi nga huna-huna. Close na gid mong duha no? Pero maayo nang mahibaw mong duha nga dili mo bagay. Ngano day, Wilma? Kamo ba si Eric ang bagay? Gisulti na ni mo tinuod, Ella. Kita man ang parison nila. Bitaw. Kamo si Joel ang parison oy, Ella. Dili uyab-uyab ang akong gianhi din ni Wilma. Katigayonan na akong gianhi aron mahawas mis kalisod si mama. Ayun na pag-alis nila, Ella. Niya na si madam. Ela. Dili gyud mo sugot si Don Faustino nga ablihan ang maong kwarto. Ha? Nga Uy, naman, nga naman. Ngano man? Tungod kay gipanag-iya na kining bilya sa umaabot nga tag-iya ni ini nga usa kaninyo. Unsa? Kung kinsa man ang makakita sa maong singsing, mao ang may katungod ining maong bilya. Busa paabuto na lang nato nga makitaan sa usa ninyo ang singsing. Ug siya na'y magbuot kung paablihan ba niya kanang maong kwarto o dili. Mao ba? O gusa pa, paspasin ninyo pagpangita sa singsing. Kay murag dili na gyud magdugay si Don Faustino ining kalibutan. Unsa? Uy, Sige na, lihok na, Joel. Lihok na. Dali na. Pangitao na na to ang sing-sing. oy, Go! oy. Joel! Wata ko, Wilma. Uy, wata ko. Kamong duha. Ganuwa pa man umang lihok. Madam, ato ko mangita sa singsing sa akong kwarto. Ako sa madam. Dali na, Ella. Eric, parehas iti ko na una. Mas takog posibilidad nga naa sa kwarto mawa ang singsing, dili ba? O posible nga sa banyo kini. Kay basin gihubo sa tag-iya ang singsing. Og natagak kinis lisod na makitaan nga dapit. Dili sa mahog ining lababo ang singsing. Kay may aliman ni. Ay, na-check na ako ang tanang suok din sa banyo. Ano na ako mangita sa daanan.
Ay, kasakit na biya sa kong buko-buko sa pagdinok ko eh. Ako na ning ihigda, bi. Aray? Unsa man yung akong nahigdaan nga gahi? Oh, ang picture frame kinis babae. Ang picture kinis babae nga akong makuha doon sa aparador. Wa din ako mabalik sa aparador. Kinsa man gid ka, ha? Anong gwapa man ko? Dato ka no. Igunsa man ka ni amahan. Ha? Ako na kang ibutang des tokador, ha? Oh, uy, unsa man imong gibuhat diha Wilma? Gibunlod na nimo mga tanom diha. Yung nga na, Wilma. Oh, Wadaot ng tanong sa garden, anak. Mao. ko anang gudam, nangita ko sa singsing. Tingali natagak din sa may punuan sa tanom ba? Siot na ka na dapita diha. Baga na ang duot sa mga tanong diha. Imposible maabuti ang babaeng tag-iya sa singsing. Madam, may bubog tabangan na lang minimo. Wa ko ikatabang ninyo. Madam, sultihin na lang gud mi. Kung hain pa ining dapita ang wa pa mapangita ang maong singsing. Kanang gazebo. Uy, salamat madam ha. Dali Wilma. Arita sa gazebo manudlay sa mga tanom. Kapoy mo sa sigig ka, eh. Sing-sing, uy, hain man ka. Uy, ikaw, tabangi ko bing ang makita ng sing-sing. Timpa, asa may dapita? Asa may dapitang napapicture ka? Oh, hala. Sa gazebo man di ka nagpa-picture, Miss X. Klaro kayo. Ang gazebo ni sa ubos. Ug may lamisa sa luyo. Unsa may naas lamisa? Mura manig itom nga box? Gamay nga box? Gusto, posible nga tuas gazebo ang singsing. Maayo unta kun ato na makitaan din sa gazebo ang singsing. Adto pa dong dito pangukay ha. Pero kadit lang. Ah. Kadit sa magsabot ang daan be. Unsa man na? Magpartner na lang ta ha. Unsa? Kung usa na to ang makakita sa singsing, bisan unsa nga makuha na tong duha. Atong tungaon. Ha? Okay kay ko ana Joel. Kung ako ang makakuha ng vilya, ato nang ibaligya og atong tungaon. Kay kana good. Deal na to ha. Barugi gina ha. Magtunga ta sa tanan natong masunod. Okay, deal. Sige na, padayon na ta sa pagpangita. Sige. Diya ka. Dili ko. Hello? Uy. Ila. Uy, Ila, Niya sa timos gazebo mangita sa singsing? ngano niya mas ka din dool na mo, oy? Palayo, good. Ato ka dito pa nga, pangita sa laing lugar, oy. Pero, posible manggod nga di adin his gazebo ang singsing. O posible sab, nga kining babae sa picture frame ang tag-iya sa singsing. Uy. Ila, diin man na nimo makuha ang picture sa babae. Sa aparador sa akong kwarto. Ha? Uy, hala, naapa di ang lamisa? Unsay? Dinhigit siyang dapita magpusing. Unsa? Mo ba? Unsa? Ila kining. Ila, Uy. ngano mo duol man ka na nila? Eric, tanawan ni babae sa picture. Di ba? Ni Asis gazebo ni pa picture? Oo. Ang gazebo ka na naa siyang luyo. Og tanawan ni lamisa. May gibutang sa lamisa. Jewelry box ka na. Jewelry box? Jewelry box? Og posible nga naa sa sudan ng jewelry box ang singsing nga atong gipangita. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik?
Maong ayaw ninyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!